Sorry ass DJ. Hello guys, good morning. Ikadawang adlaw ron sa akong trabaho. Nare. Ga kuan gyapon ko. Ga bungkal og yuta para tamnan gyapon sa kuan mga prutas. Silong ko ray kay init-init man. Siguro abton pag og Sabado ani akong gitrabaho. Ni-update lang ko ninyo po. Sumpay sa akong vlog itong ang title kay Buhay Probinsyano, buhay nasa bukid o buhay ni buhulan o vlogger. Muna niya part 2 niya part 2. So kung gusto niyo ni akong channel, kung bago pa mo diri, pag-subscribe na mo o pinduta pod ang button bell para updated mo unsa akong ipang-upload sunod. So karong orasa 10:58 na, pero hapit-hapit na po kumuli. Gutom na po ko o kadag snack. Ikan ko gakubkob, nisilong ko kay persang inita. Nagdap kog tubig ari da. Ako na siyang gisudlan og guys para bugnaw-bugnaw. Mo ni siya dito dapita. Nahuman na to. Dana dapita na ni aksog saka. Unja dito sa unahan wapat to na buuan na mo. So karong adlaw ako ra usa kay akong kauban napay gilakaw lain. So ing kaugma na po nanon po ko kauban mubalik na pud siya. So karong adlaw ako ra usa. Karong adlaw adlaw sa Miyerkules Pitsa 14 sa Oktubre. So unlock mo ni ikaw ra day usa guys kay mga katrops kay ngana ba basig naay mga has ba nindot ning natay kauban kay murag malingaw pud ta. Hinon gada kog cellphone akong giparadyo. Ni vlog lang ko karayo ron para update mo unsa akong gibuhat ron. Andiyan naman ta karon mga katrops mo landong ron kay di po lalim kanang magkubkub ta sa prasang inita. Mura pog mawawa putang pananaw. So karon mga katrops balik na po kubkub kay labong hinandong. Sana murag Rambo o sana kanang murag kanang sana kanang gitawagan ay mananambaw. Ngayon nagkurong ko kay init po, ipinsa po kay basig matalig si kalit ba dya mapislango ta mayayay si buhulano. So karon ipakita na ako magkubkub ko ron. So, shout out sa mga katrops nila kuan. So mga katrops, dito na po tayo sa mga shout out. Shout out kay Willie Kili and shout out kay Carlo Biansa and shout out kay DG Gams TV and shout out kay Kafridi Ligaspi and shout out kay Salvage. Yun lang guys, and please support nila Salvage, Kafridi Ligaspi, DG Gams TV, Carlo Abiansa,
Willy Kili. Wala ko lang kung shout out pala guys. And amor to. Kung naay mong pa shout out, kung meron mang pa shout out sa akin, comment lang guys. And shout out ko kayo. Silang ko guys kay mao mga katrops kay ni ito pod hangat-hangat pod ba karon rasa mo 11:15 na hinihinay na po ko pahuway para muli na po ko sa subay kay minuto to. Karon mga katrops, muli na ako kay alas 11:30 na. Ako ra na ibili na kong tubig. Ibili na no are kay kapoy naman sigda. So kani kong kabra tapigan lang pun Mangita ko mga katrops sa kabutangan sa kong kabra. Tapigan na ako kay ibili na ni. Asol naman sigda. Nanyad to ng mga katrops. Sa sudaan ninyo. Gitingog na jud ang bitok sila. Tiyan. Gutom ning mo snack. Katrops. O kadag snack manggod. So asa ni tapigan ning itong kabra ha. So ako tapigan na rin napita. Ari ko sa unahan katrops di okay tag tapigan sa kabra. Luto na bagos yung ganito mga katrop. Ako ayaw magluto ng akong tawa. So Try na tong tapigan ba bro. Para hindi makitaan ba. susok na natin. Dre magpakita na mga katrops. Okay, mabalik ko pa pugja. Saan naman panahon na muinit muwan. Kamu mga katrops, unsay mga trabaho nyo ron? Unsay yung kuan kanang karon na maroy COVID na mo trabaho ron. So ug mo trabaho ug taga-bukid mo. Kuan jud diskarte lang sa magtanom-tanom mo. Tanom mo kamuti, tanom mo balanghoy.
pait na basta makakaon. Ako manjo ko trabaho kay wa manjo ko kahuman og eskwela. Muna nga aning kamot ko karadlaw nga bisag nga ni akong trabaho. Sa hago, init. Mingaw pod. So dara kong motor katrops oh. Nabalik ko di akong motor mga katrops kay tong naging buwan na disgrasya ko, nakabangga og iro muna kare kong sumpay sa aring telescopic mga katrops na bawg ni siya. Ito yung kabe kong nahimbato karing sumpay sa kong telescopic mga katrops ni bawg ni siya kani dare kani tungod sa kusog nga impact sa pagbangga. Muna nga hantod karon upadyon na ako napaayo ni motor kay kana naging apiki pa may gamitan kay karon magong sunod adlaw mga katrops karong Domingo mo pagbarok sa kong bay kamalig ra kay way kagasto muna nga kamalig sa lang basta lang ay kapuy-an mga katrops. Muna nga usapod na ning kamot utaman para nindot mo guni mga kalainta. Muna ning kamot ko nga makabay ko bisag gamay ra gud nipa ra gud agatop mga katrops at least na kapuy-an. Munang kamo og taga bukid mo og wa mo trabaho ngita lang dito paagi ni para mabuhi ta. So karon mga katrops larga na ko. So yung daan mga katrops terus ketunga sa motor Boro yung motor mga katrops sangko dekat ba to? So dinihir ko taman mga katrops kay tarong sa drive isurugdan mga bago pa ka diri sa kong YouTube channel please ko subscribe sa akong YouTube channel o pinduta pod ang button bell para always mo updated sa unsa kong mga bagong i-upload. So salamat mga sa mga suporta mga katrops o God bless sa inyo. Amping mo kanunay ha, amping. Bye mga katrops.